So maayong adlaw ka natong tanan mga kaigsunan again. Niining kabuntagon atong pag-isgutan ang this is just a suggestion to every one of us. This is just an example to have a peaceful way of discussion or comparative study. So it's up to you if you will agree this one or not. Kaya suggestion na ni siya mga kaigsunan. Now, let's go to. So adunay mga sa nganong buhaton tani mga kaigsunan tungod kay to protect us, especially sa matag-usan nato nana magitay gitawag sinful nature, evil nature makagalaan ang tawo. So pag once nga takihon gani ang tawo, mo react gid na siya. Kaya naagid na ay defense mechanism ang tao. Maingon man gani ang mga hayop na gani sila yung mga defense mechanism nga limited ang ilang mind. Kita pang mga tao nga aduna tay reason, no? Makigrason gyud ta. So this is just rules makigalan. So sa comparative study or sa discussion is need na to og rules. Kay kung wala ang mga combative og spirit, ang debative og spirit, so makaigsunan dili siya ma-protect. So to protect makaigalaan is musubmit sa rules. So adunay mga rules nga gi-suggest diri. Number 1 nga rules, this is only a suggestion. Number 1, only the written words are subject for discussion. So kung unsa lang nakasulat didto, kay aduna may mga words makaigalaan nga kanang isa ka word pero daghan siya mga meaning. So tan-awon din nato ang chapter, ang quoted verse from the Bible nga unsay context, unsay gi-apply di nga words, unsay gigamit diya. So yun ana makaigalaan. So para nga dili walay kay ngano dili nga ang isa lang ka meaning nga side kun dili tan-aw na to ang both sides. So here a little tan-aw ni apply din nato ang rules of interpretation dito sa mga sa diri nga verse o dito sa sunod na pud nga mga verse i-compare gyud sa makaigsunan. Okay? For the sake nga dili ta mawala sa subject nga gidiskussan. Number 2 nga rules makaigalan. Both parties will deal with the contradiction to find and to lead to the more plain or specific statements in the Bible and in the spirit of prophecy kung Seventh-day Adventist to prove his or her teaching. So, ang both parties makaigalaan na gyud tay by nature kita gyud basta unsa atong gitunan defensive gyud na by nature. Pero for the sake makaigalaan nga fair o kana bitawng di nato makita ang isa ka party nga close-minded, ang pikas party is open-minded or close-minded. Mga inana makaigalan. So kinahanglan nato na siya i-deal. So magbuhat ta og rule. Number 2 nga rule is dapat ang both parties kung naay gi-quote ang isa ka party nga ni kontra dito sa pikas nga party, ang atong kuan is isolve to sa pikas nga party. Ug maingon na usab diri sa party nag-quote siya, iya pud tong isolve. Dili kay pasagdan niya makaigalaan nga mangita lang siya didto. Kay kasagaran gyud sa debate makaigalaan is kung asa dapit siya makalugar didto na siya. Pero katong mga contradictions sa iyang the way nga iyang gigamit nga mga dili to niya hatagag pagtagad. So ingon ana ang debate defensive makaigalaan. But here parang malig gyud ta dito sa very specific nga statement, very clear ug plain makaigalaan. So dapat i-deal na to ang both nga mga both nga mga panglantaw. Okay? So, para nga walay contradiction. Nga human sa discussion, at least nakita asa dapit ang plain. No? Compare scripture to scripture. So, number 3 nga rule makaigalan. Both parties have the right to find his or her prepared references for answer to the question. So, ang sagit ka party, no? Kung na-question nga erase, so dapat papangitaon gyud sa iyang reference. Kung makita niya ang reference, so mas ang pikas nga kuan ihag yung hatagag pagtagad dili kay pasagdan makaigalan. Okay? Number 4, in discussion avoid personal attack or discrimination and entering emotions. So kasagaran gid makaigalaan sa debate or sa discussion or sa gitawag og comparative study. Ang kasagaran makaigalan is attack. No, wala pa ginahuman ang discussion og tuon ani nga subject. Sige atake na dan kamo mangilad mo, kamo inani mangilad no. Ingon inana gid mo mas bright pa mo kaysa kang kuan sa giingon diri. Makigalaan. So kung inana ang may tabo dayon naapoy makig-discuss pero emotions. Inana man gid mo grabe kay mo inyong batasan bati kay gipakita sa ako og ingon na. So attacking, personal attack. So kung moapil ka na mo makig-discuss na makilan, unsa man ang character nga iyang gipakita da imong siyang dawaton, i-bear nimo siya as long as nga nangita gid siya, no? Dili bitaw nga katong ang maamhatagag pansin is katong atake, dili ang word, dili untay ingon ana makigsunan. So dili emotional ang kuan ana, dili feeling ang prinsipyo sa balang kasulatan kun dili prinsipyo gid na siya dili na siya mausab. So hatagan lang gid siya pagtagad.
So walay personal attack nga ikaw mangingilad kamo inani mo o mga unsa pa mo diha. So discussion sa word of God. Okay, number 5, to avoid biases, the moderator should stop and control both parties if they do not submit the rules above. So, ang moderator nga tigpataliwala makigala ning duha ka party nga nagdiscuss or nagcomparative or nagdebate. So, ang himuon makiigsunan is unsa man siya ang mag-control. Dapat ang katong pikas nga di siya mo atake. Kay kung mga tagay mong guning pikas makaigalaan, dako gid ang posible nga ang pikas mangita pud siya pamaagi no nga atakehon niya. Kay nganuman inana gyud ang evil nature na to nga nasa tong kasing-kasing. So gawas kung control na sa pikas nga side no inunana. So adunay mga tambag diri makaigalaan sa mag-discuss no. So sa discussion aduna gyud tay purpose, honest gyud ang atong motive no. Dili bitaw nga para nga ang atong idea is ako lang madawat no, iya lang ang madawat. So atuwag yung tan-awon ang both side. So ingon pa diri makaigalaan sa Testimonies Volume 3 page 424 og Volume 3 page 213. Ingon diri, in some cases it may be unnecessary to meet a proud boaster against the truth of God in open debate. But generally, these discussions, either oral or written, result in more harm than good. So, nagyoy kanang gikinahanglan nga panahon nga kanang hambugon kaayo no, giingon diri nga sa kamatuoran nga kinahanglan gyud siya na open debate or written, but harm daw siya makaigalaan kaysa maayo. So nalang gitambag diri no, but dili man gyud pud ingon nga restrict na lang gyud nga dili na lang gyud no makig-discuss kay importante. Basta importante honest sa atong motive. In the discussion cannot always be avoided. People who love to see opponents combat may clamor for discussion. Others clamor discussions. Others who have a desire to hear the evidences on both sides may urge discussion in all honesty of motive, but whenever discussions can be avoided, they should be. God is seldom glorified or the truth advance in this combat. So, nagay problema makigalaan kay kung ang motive sa pikas nimo nga side is dili siya mao, kung dili gusto lang niya nga dili gyud siya nga nangita og kamatuoran, dako kay ang posibilidad nga dili gyapon mahimaya ang Ginoo. So kay combat man no, dili man hatagag pagkatagad matong sa rule ganina nga dapat katong pikas nga side pangitaon gyud niyang solusyon ang katong kontra kaayo sa iyahang katong statement nga kontra kay sa iyang gibarugan. Iya gyud tong isolve. So ang problema kung dili isolve, iya tong idedma no, pasagdan lang makaigsunan. Dako kay na kana bitong mahigugma kag idedma lang ka do, di ba ina sakit gyapon. So aduna pa gyud diri makaigsunan nga tambag sa counsels to writers and editors page 36 paragraph 4. They were determined not to see any flaw in their own opinion or in their expositions of the scriptures. But however long men may have entertained certain views, if they are not clearly sustained by the written word, they should be discarded. Those who sincerely desire truth will not be reluctant to lay open their positions for investigation and criticism, and will not be annoyed if their opinions and ideas are crossed. This was the spirit cherished among us 40 years ago. Wow, I like the spirit mga kaigsunan, no? So, kung ang ato ang gibarugan is dili kay clear nga gisulti sa bala ang kasulatan is i-discard yun siya. Kay kato kuno naghandom sa kamatuoran makiglan dito sila reluctant sa ilang opposition. Kana bitong murag bitog dili hesitant ka no, dili ka ganahan nga imbestigahan ang imong position, imong stand, ingon ana magagalaan i-criticize imong stand, so dili ta na. Then gingon pagid dapat dili ta masakitan no kung ang ato ang opinions at dua idea is nag-cross no, nagbanggaanay. Kay mao daw ni ang spirit nila kaniadto nilang Sister Ellen White sa dihang sa panahon nga nabuo ang doctrine sa Seventh-day Adventist ni adtong sugod 1844 no sila. So napagidiri dugang makagalaan. So mao ni say support atong both side dapat tan-awon gid niya ihag yung investigahan. So ingon diri, we should day by day study the Bible diligently, weighing every thought and comparing scripture with its scripture. So sa Great Controversy 598 paragraph 1 na siya makita makagalaan. Ato yung i-kumpara ang scripture to scripture. Compare gid nato siya asa ang pinaka-plain nga giingon. Kung kani siya specific na kayo o yang isa kay imuha pang kinahanglan na explain, mas pilion gid nato ang more specific or plain makaigsunan. Ingon pa diri
Those who try to interpret the word according to their own ideas, who read it in accordance with their opinions, will never see the truth and will die in their sins. Kakuyaw makiglan, no? Kay katukunong nagsulay sa pag-interpret sa pulong, sumala lang sa ilang kaugalingong pagsabot, nga nagbasa niini sumala sa ilahang opinion, dili daw sila makita kamaturan ug mamatay sila sa ilahang mga sala. So ingon ri, those who eat of the forbidden tree accept Satan's fallacies in the place of thus saith the Lord. Mao ni ang kuyaw makiglan, like Adam, no? Nga ang giingon sa Ginoo mas pulihan nato sa wala giingon. Mas plain mao gina ang atong hawiran. Mangita gyud ta og pinaka-clear, pinaka-specific para makaabot sa kamatuoran. Mga kaigsunan, kung gusto mo makig-comparative sa ako ang makaigsunan, try to submit, no, ato nga rules ato ang gihimo sa babaw. Then dugangan pa to, no, follow na dayon to niya ang 30 minutes presentation sa Pikas, 30 minutes ana dayon in criticism or investigation sa iyahang mga gipang gamit nga mga references ana tan-awon, no, ang date tan-awon ang katong mga words didto ay pa dayon. So unsay buot pasabot ani nga words nga na katong dili magkauyon didto na makaigalaan. So hatagan nag time human sa presentation i-compare dayon. So asa ang pinaka clear o pinaka plain nga para makita kay both man gagamit, no, both man nag-claim nga sakto. So dapat mangita gyud og pinaka plain og pinaka clear. So makaigsunan dalaygon ang Dios ni ining kahaponan nga hinaot nga mablasta ni ini nga adunay kalinaw. Kung gusto man tang nangita gamatuoran, adunay kitay kalinaw nga gikan sa atong Savior nga mao si Jesus Christ. O God bless ka natong tanan.